Oo. So si Tony Hawk ug si Kurt Cobain, unsa day naa sa ilahang duha? Kaya ano ni siya, ang anak ni Tony Hawk, O? Na si Riley Hawk. O? Hawk tuwa. Hawk tuwa. Hawk tuwa! Unya, ang anak ni Kurt Cobain na si Frances Cobain, very beautiful. Asawa silang duha. Si Tony Hawk ug si Kurt Cobain. Ay, mura ka ng chismis sa anak ni Jimol ug anak ni NCCC nagkasal. Oh! Kuya, mo na nga chismis, uy. Oh! Kang kinsa ang lalaki nga anak? Kang Tony Hawk, si Ah, Riley. Si Riley ang ka Tony Hawk. Oh. Oo. Unya, ang anak na, ang only girl ni Kurt Cobain, na si Frances. Okay? Pakasal sila doon ni Riley. So, nagkaanak sila. Oh, naa sa anak na, Sa ato pa. anak bago lang. Sa to pa, lolo na si Kurt Cobain and Tony Hawk. Oh, lolo na silang duha. Oo. Ang ilahang apo, the coolest white person ever, because he's got two legendary dads. Granddads. Ay, oh, granddads. Oo. Ang pangalan kay si Ronan Walker. Ah, Cobain Ronan. Hawk. Keep Ronan, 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 Ronan. What?